Winyo makakuha nito. Guwang-guwang naman ko niya. Kung man jaboy magagusto na kong ubay. May puto kong amigo nga si tututuksok bisa ingon ato lang na ang ato. Naminyo mangyapon sa gwapa pa jud kay kuyab. Ang gwapa pa jud kay kasawa. Ako ani, olang. Asam daw ko mangita ni babae nga magagusto na ko eh. Maita biya ni kinabuhi bro. Sabi ko ba ko ako. Sara ra yung tawag diri. Ito uban ba? Ako amigo asa diri. Ako amigo ron nga ako arjo maadto. Ito tutuksok ra gyud. Sa kay maayo mo adto ka sila tutuksok ko kay bisig. Nate makitang ayo dito mas. Nay may balita dito kay. May to sa kay namo toy gwapa kay asawa basig. Nabo toy amiga to yung asawa basig. May na lang ba nga? Iya hatong nay mapaila-ila yung asawa sa kuha basin pa day maibog sa kong naong nga isa kong nanila na kong naong nga ito siguro kong babae Lakaw tani, bibiglat. Ini nga ang balay ba, naano tanan ang mga butang puro. Hindi ko makontento. Kailan lang nga, nandakaw ta. Asa man ta bibilan? Ato ka sa mga bubog ng dapit. Ay, sunod na rin. Dugaya sa Asa man ta dapit bibilan? Ato ta sa gis. Kuha dyan na akong bibilabs. Eh. Siyempre naman, di ko mga sawa o dili pagkagwapa-gwapa sa ganit. Ay! Niya, Ya. Asa man ta ron? ato to sa mabog ng dapit. Magbuhat ako, daghan sa nga, pareha na to. Ako. Oh! Ay! Yes! Ako niya pa. Asa man bibilabs? Ay. Mungari na ba dito kung amigo rin, musuro na ba dito tagayro niya. Na bibilabs? Kasi hindi nag-ari nila ba? Dili siya ka. Kapoy tao diri. Ang isos kaya asa na rin na to ang katabang. Asa man bibilabs? Janice! Asa man nga mong katabang kahugaw man sa tugkaran wa man nanilig? Narako! Ngano man ma? Wala rin! Paliw ko palilig be. Sige, Murag sige. hugaw jud kayo buwanda. Ano kung suito? Tinuod sa ko ka na may pilit ba? Nago na may pilap? Kinanglan bibilabs ba? Sugukon yun ang sulukon. Sakto yun. Kaya kung dili na nimo suguon, dili siya na sila mutuman. Yun ang bibilabs. Kaya kung imo na silang suguon, mutuman ka na. Basta kay ilang matuman, basta imo suguon. Panglaban niya ha! Oo! Aw! Day! Kanang, Day Janes! Ha? Kung, dyan na siguro tamlakaw, bibilas ko. Kay, muari na magituro si, Nya. akong pari na si, amigo na ko si, by James. Nya, wato na lang ato bibilabs. Wato na to. Ang importante nga, nalimpyo na, limpyohin na mayo na, Day. Kaya nga ba yung may bisita maabot? Pagkuha nito, bank rate, Si Bawagi, ito bibilabs. Kung ano naman sa parehas sa imong height, imong ipangayon ni Kuran yung bibilabs. Ang tao Ay, ng wala kasi, bibilabs. ay na, may asa ng bank rate. Alaray sa ko bibilabs. Mahakbong ka na ka, iwasan ka ron. Alaray ko bibilabs. Dahil Janice, asa maging Kuranan dire? O, teka ma, magkuha ko. Gali, kay, ang kong bibilabs. Ayaw sa pag-anak bibilabs. Isip sa kay ka bibilabs. Lingkod na ma'am. Kinsa may muling kulatong duha bibilabs. Ano ako bibilabs? Mura magdaing kahit kang tinukuha sa itong katabang bibilabs. Sa bibilabs. Alang, di malayin. Usar, may yung gatag. Di, malayin. Di ko Asa kayo na ano, usa? Kompletuhan eh. Dara sir! Dara sir! Ikaw ba tayo mga kumalan may nagyatag sa akong bana, akong bibilabs nga parehas man kataas iyang height. Sakto rin yung bibilabs. Sa ilang katawagan. Bibilabs. Ma'am, bagay na kayo mo ma'am. Saan mo ka bibilabs? Siya, matigil ko na na, mo. Saan mo ka bibilabs? Siyakan mo itong atong ako. Wala. Saan naman? Ang akong paboritong Diyan lingkuranan eh! pa. Asa man? Toga, toga. Ilis di. Saan man? Diyos, nibutong. Mabungi ka bibilabs! Ang akong wanlog, nibuto. Namahin mo na ng tulog na yung mga bibilabs. Asan ko? Hoy! Siya, maganda-gandagan. Dara sir! Dara sir! Ini. Mura nakakuhong ka na bibilabs! Mga di paborito na pag-bibilabs. Kaya, mura na siya, coconut chair. Lingkuranan, coconut chair. Asa naman ang imong amigo bibilabs? Asa maroon na lugay kayo. Upi! Ay! Nara! Wa palibak kay! Eh! Sus, saktuha kay naa gyud akong amigo gyud. Sus, Sus! ay ikaw yung kong gari dili ba kay
Wa may manlakaw si Bibi Labs. Kay kahibaw ko nga mong ari ka. Mao sa ganyan ni ari ko kay kabaw sa ko nga nagpaabot ka nako. Mao gani niya. So, tanawin mo sa kuwang misis. oh. Biliba gyud ako. Biliba gyud ako nimo kay gwapa jud kay kagasawa ba. Natural, gwapo sa ko. Sama ka bibilang si Grabe. Pamela sa kusin. Grabe ka asawa, eh. Oy. Oh, ila sa demo sa kuwang misis si Bibi Labs. Man yung misis guys. Oh. Grabe ka bapahan. Oh, iya, palapi kay Som sa silusom sa kay restaurant. Dili, natural kay ko gwapo asawa. kay ako. Lisod kayo, di na ko makakita og laing itsura nga nani. Ay, sus. Tinanggal Sabi wala kayo. kasali ka na yung mga asawa dai nga. Di siguro kay inisdan ana oy. Nisalig ko. Oh. Pero sa imo hawak ko salig kay. Yati na ino ni. Bitaw na ba kanya? Ako, May kay mao gyud akong problema gyud ron de. Handod karon. Wa gyapon, wa gyud musugot ako yun. Ug gano wa gyud musugot ako. Ay, Mao. bibilabs, mangayo sa tag inunong sa atong katabang bibilabs. nyara. Kaya Ano ko yung may istorya. katabang? Oh, nai kung ako ang Aba ni mo katabang. ato. Oh. Ay, sa. Grabe sa kadul. Abay nga, ang itag itag katabang ba, gwapo kay ka. Gwapo kay mo asawa, mong katabang batiya sa nawan ni mong katabang oy, naon sa. Simba ko rin Kaya nga. kay nakitaan. Bobi ka bibilabs na ko nga. Silusa kayo ko. Ay nga mao ding kuha kag katabang nga batikig naon kay. Oh, Oh, na. dyan na. Silusa kay din. Nainisdan niya. Bili ba gyud ako naon nga silusan sa asawa. Ali sa ko. Ada sa ka bibilab. Ano man ngano. Kana akong katabang. Oh, Kana akong katabang. Kini siya. kani. Na ako yung kagusto anak kay bisig pati nagnaong ganahan kay ko kay para nga makaliwat ko ba't Pungot naong sa bagay pungot. pumuting gupuhan ako niya maglisod sa kay kuha niya na mas bibilab Murag na dyan yung nagdunggang lain da. Ay wala na. Wala, wait, kaso, bibilab. ka ng sekretong istoryahan nga Oh. nang parte sa akong problema ba. oh nya Grabe sa nimo. Wa ka mkultinto ni mo asawa, gwapa ni mo asawa, ni kabatig naon ni mo. Katabang imo ra ni baylo. mao gani nga tuwa Skritor na. ganahan ko kay gusto ko mo kamo pati sa ginawa ko mo iya ba kay sobra kay gwapa ang asawa niya ako gwapo sa kayo Liba yun ako mo. Hindi ka gusto ka ng makaliwat ka ganang puro gwapo Oh, gwapa. Gusto ka makaliwat sa kaganang batig naon sa. oh dili ta mainila og dili ta mahimo nga usa ka mistisog mistusa Mo gina biliba yun ako nang. Yung naanali mong naon ba gwapo kay tanan bro. oh na dia nya Daghang gikag kuan ba. unsa imong pagdali sa may dan mo Ni ari lagi ko lagi kay magpatabang lagi ta kunin mo kay. Kasi ka nang makakita tag ayo diri bagay. Lagi problema lagi taong ko. Yung hantod ka ron wa jud taong ko iyam lagi. Gusto na ko maminyo bagay. Guwang lagi ko sa nano eh. Nanggungis na kong naong niya. Sa Wala niya pun. ako ng ika-story mo unsa ba kay gan mo kay katabang mo sulti ko kay kabangan ka Kanay mo katabang ba? Bisag imuna na lang naong bising. Ganaan na sa kuha day. Ya. saba niya anak kasing katabang nga gusto ka na niya bibilab na ko gwapa kay Nakagusto kasi mong katabang niya mo sa iyo. Wa di ka gusto na mo asawa de. gusto gani ko gusto ko maliwat og batig naong kay bati mo nagnaong niya kay gwapa gyud Ako ba- pareha mi Bati mo kong naong. Basi pwede ta makaliwatan mo asawa gwapa. Kira nimo nga. Adto kasi mong katabang. Nya ako adto nimo asawa. kana okay kayo bay na dagay ano saba ato ar Ah, sekretoran na to. Oh, Ay, sige. lagsaba. Eh. pero di na pasabot ah Ha? di na pasabot Di sa mahimo siguro na ako na asawa. Himayo ay. Ganahan man kasi mong katabang nga batig naong. Nya ako ganahan gyud sa mong asawa kay gwapa kay tanan. Oh. Ay kay mayo ako'y dog anay mong asawa rong gabi nya. Adto lang ka dog si mong katabang. Sige. Okay ran mo. Ay saba ato arni. Ato arni kay. Iki bahala sa asawa kay bahala sa katabang. Ako'y bahala sa mong asawa. Nya. Adto na doon na ako ang asawa. Oh, sige. Ha, ari ko dol ko ta. Katilaw ni gigog tawa ni ron. Uy, noon sa man ka. Nagsabot mi si mong bana nga. Pudo po ni muro ko Uy, sa gabi. dili ko, uy. Ano man? Uy, kagwapo ato kung bana. Ano nakikita na sila ko kaya akong asawa gid pa. Uy, kung dili ka niya. Pagkawala, bibilab. Napag yung kagawala. Wala na ka.